Offshoot, take note, ayaw mo pagbuot-buot. Tingala mo ka ni offshoot, igsoon. Na yung mga offshoot, igsoon na ka. Nakatuon lang si Latan Mrs. White, tulog ka to. Nangureksyon na. Matod pas mga siib, di simba ko. Ana-ana nito. Oh. Wala lagi ng sigig so nakatuon lang sa sinatan Mrs. White tulog katuig nangureksyon na. Nakatuon lang sa sinatan 5 katuig nangureksyon na. Nakatuon lang na 10 katuig nangureksyon na nga atong simbahan igsoon pila na ka years. Ginatusan katuig igsoon. Wala nga usay gahilasan ko ani mga offshoot. Basa-basa sinatan Mrs. White, interpret. Ay nako. Nakabasa na mag-Ellen White pila katuig ng oreksyon na mo. Oh, di mo magay mo kaharong mga di na lang ko balugang kay basig tubtan tagkar mo. Iyara ba nis Ginoo nga mensahe. Na, niya. Ingon si Ellen White, additional truth is not broth, but God has through the testimony simplified the great truths already given. Ha? Oh, na siya. Now, okay, murag guilty akong ilong ison. Tungod disclaimer diri nabaguhan ko. Okay? Now, sunod igsoon, unsay relasyon sa sinulatan ni Ellen White sa atong Biblia? Ang relasyon igsoon sa sinulatan ni Ellen White. Number 1, Mrs. White did not want people making her the major authority in their lives. Dili gusto si Ellen G. White igsoon nga himuon mo siyang kanimang gitawag na tog major authority ba? Ellen White, matod ni Ellen White, matod niya na, makasalata, mura ba galatay tag PC bitaw nga. Matod ni Ellen White, mga, na ba, gihimo ni mong sintro sa imong kugalingon. Wa ka magpatambag sa organization nga, unsay saktong interpretation, tagatabo example. Sa writing si Ellen White, ingon si Ellen White, among those who are waiting for the coming of the Lord, meat eating will be eventually be done away. Unsay gisultis mga opsyon, ayaw gilim mo, kaon makasalagin mo. Asa mong word nga kasala diya sa gitawag nato igsuon? Wala yung word diya nga makasala. Oy, dili sa tanang, yung bitag among those who are waiting for the coming of the Lord. Among those, wala may all those. Sabta rin yun ang mga opsyon. Wala mag-iwan silutan Mrs. White, all those who are waiting for the coming of the Lord, meat eating will be eventually be done away. Ang giingon ni Ellen White, among those, meaning, naay pipila. Among those, saan na yung mga option, among-amungan naman yun. Among-amungan naman yung sinilatan ni Ellen White. Ayaw na among-amung eh. Abi na isang giagin na lang ko nagkatawa-katawa, aron. Yeah, neutralize gamay ba? Eh, maging seryoso na guys, Pastor Bacalaris. Yeah. Galagagilok yun ikson tungod sa klima. Ingon sa sinulatan ni Ellen White sa Evangelism, no? Page 256. 1894 niya gisulat. Our position and faith in the Bible, okay? Our position and faith in the Bible, and never, ato is shortcut taas naman, and never do we want any soul to bring in the testimonies ahead of their Bible. Himo nga ang spirit of prophecy murag ahid sa Bible ba? Bible ni ibabaw ang spirit of prophecy. Mo naghimos mga opsyon. Istoryahi sa Biblia. Tambagi pinagi Biblia. Muto ba dili oy mingon nga kanang Biblia humana na sa iyang kapanahonan sa unang panahon kining sinulatan ni Ellen White para na sa atong kapanahonan. Ayaw na ng Biblia kay kani adto ra na yang Biblia gibutang nila sa ilalom mao ning writing ni White man Biblia gibutang nila sa ilalom. That's wrong. Ha? Unsay giyon ni Ellen White, and never do we want any soul to bring in the testimonies ahead of their Bible. Ahead of their Bible. Giuna nila. Sayop na pagagamit igsuon. Ha? Naday mag-inom og tambal, unahog inom tubig, ayan tambal. Unahag inom ang tambal, aya ang tubig. Una ang Biblia. Ulay ang application naman na igsuon. Inom tambal. Asa ka kita, mamahaw kag maniud to ka. Inom ka dag tubig, ay ka mamahaw. Kasi yun yung mga option. Ako lang na ikatawag so na. Ano tayo suwi kasi son? Ingon si Mrs. White.
Ingon ang spirit of prophecy. In public labor, do not make prominent and quote that which Sister White has written as authority to sustain your position. To do this will not increase faith in testimonies. Mato pa, sa ato ko ng mga public labor, for example, Wali, okay, Crusade, uban pa, ayaw himo nga ang sinulatan Ellen White mo himong ginagamit sa kanunay. Nya, ikot ni mo si Sister Ellen White, ingon nga authority sa position dito sa mga dili Adventista. Ingon si Ellen White, to do this will not increase faith in testimonies. Dili mo increase. Kabantay ba mo igsoon sa pangutana, pastor? Nagamit ba ko si ikang Ellen White og tubag diha sa mga pangutana, pastor? Wala, ay Biblia ang kong gigamit. Mugamit lang kong Ellen White kung ang nangutana mo question mahitungod sa sinulatan ni Ellen White. Never gagamit ko igsoon. Kaya nagtuman ta sa gisulti ni Ellen White. Tanaw, sige, what's offshoot? Ala, gamit ang FM, laban at basa spirit of prophecy. Dito na ibasa kang sa mga pastor. Yan siya. Bring your evidence clear and plain from the Word of God. Dala ang imong ebidensya, tinaw, plain, diya sa pulong sa Diyos. And thus said the Lord is the strongest testimony you can possibly present to the people. Thus said the Lord. Thus said the Lord. Na dapat sa Biblia. Unsay gingon diyan? Let none be educated to look to Sister Ellen G. White. Di ba? Wa magingog, wa na kinahanglan si Ellen G. White. Wala, oy. Dili lang nimo himong sintro ba? Biblia. Biblia, oy. Ano hindi kaya? Nga nang uban di na magbangi gamit ang Biblia. Di man kung mabasa sa Biblia nga kung makaong kag baka, makasala ka. Di man kung mabasa sa Biblia, makaong kag manok, makasala ka. Mo na minsan nga, wala yun na ng Biblia. Yun na ng Biblia. Mabasa na sa Selected Messages, Book 3, page 29 og 30. Okay. Na example, good example din. Example, di na ginako ni siya gaminon doon kay taas kayo. Now, ingon diri sa atong libro that our only safety is to read, okay, her writings within the context of biblical framework. Unsa di ay magbasa ka sa sunatan ni Ellen White igsoon. Butang nimo sa konteksto sa biblical framework. Kaya ang Biblia o writings ni Mrs. White wala man nabangga. Musulti ganis Ellen G. White og usa ka topic igsoon na ana sa Biblia. Iya lang gisimplify. So, Biblia, una, sinulatan din Ellen White. Dili kay Ellen White, sinutas Biblia. Kabantay ko, igsoon mo, naghimuon nilang anang infallible Bible commentary ba, si Ellen G. White. Ayan na, igsoon mo, unang daghang kayo. Ma-misinterpret yun mo sa mga CFD, sa mga Protestant, nga mga legalista, ang Seventh-day Adventist, mga Hudiyo, ang Seventh-day Adventist, kay na ay mga offshoot, nga ilang kakadunggan, nga na-misinterpret nila, na-misrepresent nila ang Seventh-day Adventist, dili ing ana ang mga Seventh-day Adventist, sama sa ginabuhat sa mga offshoot. Mo na usahay klaro. Mao bitaw mahibaw ani mo sa bunga. Sige ngos Mateo City so sa bunga maila mo sila. Sa unsa nga paagi tanang offshot pila na katuig. Dugay na sila. Nagdagan ba wala oy? Makapangutana man gani ko nga kinsa mang espiritu na sa inyo kang espiritu gani igsoon tanaw sa Pentecostal spirits. Linibo ang bautisman kada adlaw. Mangutana ko sa inyo kung nasa inyo ang Pentecostal spirit asa na inyong linibo. Wala akong nangasaba, nagpaliwanag lang. Okay. Now, that our only safety is to read her writings within the context of the biblical framework. We must be cautious about trying to use Ellen G. White to emphasize teaching not plainly taught in Scripture. Okay? Now, matod sa sulatan ni Ellen White sa Testimonies Volume 5, page 665, the written testimonies are not to give new light. Ang sinulatan ko noon ni Ellen White igsoon, wala maghatag bagong kayat. Usbong ko, alang sa mga 70 Adventist karon, i-take note ni.
I-take note ni kay ang approach sa mga offshoot karon, new light ang sinulatan ni Ellen G. White. Niya na ang teksto, mga apologetics yan. Hilig sa apologetics, take note ninyo ni. Kay permi ninyo ni magamit. Kay ang approach sa mga offshoot is on new light ang sinulatan ni Mrs. White. Tama? Testimonies Volume 5, page 665. The written testimonies are not to give new light, but to impress vividly upon the heart the truths of inspiration already revealed. Wala ko no maghatag bag-og kahayag, pero nagdasig siya, igsoon. Sa kamatuoran, sa inspirasyon, kanaa, already revealed. Unsa man already revealed? Mao nang Biblia, igsoon. Ingon si Ellen White. Additional truth is not brought out, but God has through the testimonies simplified the great truths already given. Gisimplify niya ang great truths nga nasa Biblia, kanang truth already given. Kanang already given, mao ng Biblia exam. Gisimplify ni Ellen White ang great truths. Mabitaw nga, sa ka ng mga hinambog sa mga object nga. Ang Seventh-day Adventist wala maghalakaw sa dako nga kahayag. Diba? Nananging bitaw sa minsay sa Iglesia sa Laodicea, wala maglakaw sa dakong kahayag ang Seventh-day Adventist. Unya, wala magdalas dako nga kahayag. Sa ato pa sila ang nagdala sa dako kahayag. Magdala kay kas dako kahayag igso mo resulta nas daghang bautismo. Mo resulta nas daghang membro. Mangutana ko sa inyo, kamo may nagdala sa dakong kahayag sa inyong daghang membro. Sa inyo na mga dagong, sa inyong mga membro, wala oy. Ang inyong mga membro, ang uban, gikan sa Seventh-day Adventist na nabok sa inyo, kay badlungon na sa samong simbahan. Muna nga, daghan diya sa mga offsetting zone. Mga badlungon na sa Seventh-day Adventist. Dili lang kumingon tanan na, di na ko i-generalize. Kaya naman sa uban diya igsoon mga buutan, no? Daghan buutan diya sa mga offset. Inusinti lang sila. Okay, nailad lang sila. Pero ako maingon igsoon. Mo na lang ito, kinanapadungagan. Okay? Additional truth is not brought out, but God has through the testimony simplified the great truths already given. Okay? Now, murag, dili na tako ni siya isgutan nigsoon kay mobo naman atong panahon. Mabasa lang ko mga pipila din eh. Sa 1888 materials, 153, God has a purpose in this. Di na ako na kay taas na kay explain. So, unsay maayo buhaton igsoon sa dinhi sa sinutan ni Ellen White sa Culture Ministry. Ingon siya diri igsoon sa page 125. If you will search the scriptures on your knees, then you will know them and you will be able to give to every man that asks you a reason of hope that is within you, a lesser light to lead men and women to the greater light. Ang lesser light nga iyang giignon mo ang sinultan ni Ellen White, basahon ang sinultan ni Ellen White, ibutang sa imong kasing-kasing ang sinultan ni Ellen White, kan sinultan ni Ellen White mudala nimo di sa Biblia. Mudala, matod nimo sa Biblia. Ang offset igsoon wala mo kaobserbar. Ang ilang interpretation mo palayo nimo sa Biblia. Mo palayo sa Biblia. Ano man, for example, pag-isgot og di maluwas mo kaunod-unod. Ngano na mas Biblia nga gitna unod nga gitugot. Mo palayo nimo sa Biblia o offset bantay ba na maningil gining paninglan mo sa langit bas panahon sa pagbanod siya. Ako na lang ikatawa per may exon. Now, ingani exon na dili ang sinutan ni Ellen White importante. Wag mo dili importante. Ang sinutan ni Ellen White para na sa atong guidance, para sa atong comfort, para sa instruction o guban pa. Ato na siyang panggaon igsoon. Pero ang atong pagpangga sa sinutan ni Ellen White dili sama sa pagpangga sa mga offshoot nga nalabian na sad sila. Nga ilan na sang gipuli ang sinutan ni Ellen White dito sa Biblia. Ang lugar sa Biblia gipulihan nila sa writings ni Ellen White, of which dili unta na kay ang sinutan ni Ellen White igsoon igo na siya nagsimplify sa Bible. Dili puli sa Bible, dili dugang sa Bible. Okay? Ako ni i-clarify, walay sayop mag-vegetarian ha, walay sayop. Ilabi na kung ang imong pag-vegetarian para sa imong
health, para sa health sa imong pamilya, ayaw pa yun nag-vegetarian ka aron maluwas. That's wrong. Okay? Kaya ang pag-vegetarianism, igsoon, ato ng mensahe. Dili na iya sa option. Kita may tagiya na, kay gihatag na sa Dios sa Seventh-day Adventist. Wala pa'y option igsoon na ang Seventh-day Adventist. Kung may lugar sila nga Seventh-day Adventist sila tinuod, nabray tinuod na ulay. Tinuod na ulay. Kinsa may una na existar? Ang Dios. Kinsa nagbuhat ni Lucifer? Ang Dios. Kinsa may una? Si Lucifer o ang Dios? Una ang Dios. So, naaba sa Dios ang kamatuoran. Siya ang una. Una ang kamatuoran. Ulay ang bakak ng opsyon. May una. Ang 70 Adventist kita karon or silang opsyon? Ulay sila. So, sila ang bakak. Makalingaw ni mga tawahan na. So, ingana ang mga pinangga, no? Balik ta sa Biblia. Kung gusto mo makasabot pag-ayos sa Biblia, i-simplify na sa spirit of prophecy. Okay, basa sa great controversy. Labi na sa atong last days karon. Last days events, great controversy. Kung gusto mo nga mudugang pagyud ang inyong pagsabot, mahituod sa inyong relasyon kan Jesus Christ, basa mo og Desire of Ages, basa mo og Steps to Christ. Kung gusto mo mahibalo unsa ang pagdumala sa iglesia, basa mo sa Tambag sa Iglesia. Okay? Kung gusto mo mahibalo about sa education, basa mo about sa education ni Ellen White. Kung gusto mo mahibalo about sa gitawag parents, teachers, basa mo na. Kaya kumpleto ang silatan ni Ellen White, oy. 100,000 pages. Wa katapos sa grade 10 sa nahon sa inyong propeta, wa katapos sa grade 3, wa nakatapos sa grade 3, pero taga-imi sa inyong pinaka bagtek na theologian kung nakasulat ba og 100,000 pages. Ginatusan nga mga dinalag ko madugang. Bueno, gagilok yun igsuan silang, no? Kung natay gayon ugma igsuon last day na mo dito sa Korea. Mabalik mi, mabot mi dito na sa Pinas mga Friday siguro. Makapahulay ta kadyot og balik na sa dayon ta sa atong pangutana pastor na absent kog duha ka adlaw mga pinangga, no? Bininyo igsoon, ang pangutana pastor is to bring you back to the Bible. Ibalik ka sa Dios, ibalik ka sa atong iglesia. Ug mao ni ang buhi kay ginasunod ni Pastor Bacalaris ang mission of vision sa Seventh-day Adventist Church. The mission and vision of Seventh-day Adventist Church is to proclaim the everlasting gospel in the context of Revelation chapter 14. Mao ni trabaho sa mga pastor, mao ni akong trabaho, mao ni trabaho sa mga pastor, mao ni trabaho sa mga administrators, mga directors sa pagdaog sa miling kalag, mag-unite, dili magwatak-watak, dili mag-away. Mag-usa mismo sulod sa iglesia, dili mag-away. Hinon sa bagay, dili magyud konsepto nato mag-away, hilamin sa mga gagmay nga iglesia. Kay, sa mga good igsoon, ang word magud nga yawa, baliya ganin nga yawa. Away. Mag-usa igsoon hantod sa pagbalik ni Jesus Christ, no? Mao na ang tuyo og tumo